Mateo, Kapitulo 7, versikulo 24. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti, o nagtuman ni ini, may sama sa usa, ay may sama sa maalamong tawo, nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Very good. Yay! Come. Mateo, Kapitulo 7, versikulo 26. Sama sa apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti o dili matuman niini may sama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Mateo, Kapitulo 7, versikulo 24. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini may sama sa usa ka maalamong tawo nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Very good. Yay!